May gabi sa tanan. May ayaw kistoryaon. Shout out Bating, anak ni Ahmad. Upaw. Oh, upaw punta. Anong paupaw mo to? Walang buta trade jack. Bandar ang COVID itong ulo. Di kita ulo. Mutan ako, anong paupaw man ka? Para sa iya. What's up mga kulira? So guys, panibagong araw, panibagong gabi na naman. So ngayon guys, ang ginawa namin ngayon guys, nandito kami guys upang mag-video para sa birthday ni Miss Bimalul. Yes, birthday sa kong Pagmangkon. Oh guys, so sa vlog na ito guys, hindi mawala si Lola kasi hindi nyo alam guys, andito siya sa aking katabi. So guys, dito na guys. La. Gani, napadyoy ko ano. Sige, patagawa na, oy. Nagalit siya, oy. So guys, kahit quarantine guys, andito lang kami, puro lang kami mga igagaw, pinsan, kapatid at saka parente guys, parente. Nandito kami guys, silingan, pero walang mga dayo guys, bawal dayo kasi may COVID-19, may quarantine kayo guys, bawal lalabas at saka walang dadayo sa bahay natin na ito. So guys, panoorin yung video guys hanggang dulo kasi sobrang love trip na ito. Really, nigga? Hoy, naguba niya ang kuano tarpulin. Sarang pato. Pagkakagong pato, inihagang pato. Ha? Sato. Dalawang beses na yan! Matingala mo guys, nagpa-upaw ko. Parang tao sa Kabuyugan, puro upaw. Tanan mga tambay, tanan mga chuchuyan, puro upaw. Muna nang nakisabay po ko, kaya upaw man ko. Moro to. Masay mong maingon. Karon, birthday sayang pag umanggo. Celebrate lang namin. Palang may COVID-19. No. Abang sa COVID-19. Coronavirus. 18. Tipor gibo ang tagduwayo. Oh. 80 ba? 80. Pa. Minga ka. Ito taas. 80 props. Oh. Kani. Tikas ako, tikas. Oh, napa dito. 70 ml. Apit na siya litro bay. Kapalo mo. Minaw. Ay, smell para pang-thumbnail. May gabi sa tanan. Hello, may gabi sa tanan. Si Kuan ko day, yung subusa. Dapat ko sa mga Kuan day, taga Kabuyugan Uno o mga tropang rapi o mga tropang maminyo ka. O tropang prekoy o tropang coronavirus o tropang ustisya. Oh, shout out ko sa mga parente dira. Ay, magabi sa tanan. Ini si Malakas. Ay, kaya. Magabi sa tanan. Kining orasan eh, mga kuan na, sa oras, akong tanaw na. Tara mo silpo na, tara. Upin ako. Ha, alas 7, 76. May ayaw kistoryaon. Permiso ding. Hey, what's up guys? So nakita ko ang bibiama natin Kabuyugan guys. Andito siya. So wow! Hello!
Shoutout, shoutout. Shout out na ko sa akong amigo na si vlogger Tunyo Kulirga. Dagan tayo mga upaw dre sa kamayugan guys. See you the more upaw. Kana ka sila oh. Mga bre na kaning COVID mahuman ni magduli. Sana all upaw. Kasi upaw din upaw na to. Tabuni. Tabuni. Ikaw birari. Tara mo, bira. Wala kay kon. Gaya di bira noy. Gaya kay bahayat kay buhok. Ay, gino. Ako patas. Shing, gaya mo gawin. Ay, ali kayo mga upaw. Shoutout mo dito. Shoutout Bating, anak ni Amad. Upaw puta. Oh, tiga bay. Di ano ikaw man nagpauso ng upaw bay. Nganong upaw mo to? Walang butang trade ja. Kuan manggod ka lang naglikay ta sa mga kuan ba? COVID ba to? COVID ba to? Oh my God! Wow! Info ba? 19. Kini di siya mo to. Pare mong dana ko. Walang nagpanyulo ko para lang banda na lang good. Moro man ni ako. Interview, ano nagpaupaw lang ka? Yeah, jam lang na. Pau ko. Ha? Tay? Wala. Wala daw. Ay, nganong nagpaupaw lang ka? Paano nang dyan ay virus ba? Lingaw kini mo makita sa Facebook ba? Ang virus ko di makan sa ano ba? COVID. Banda. Banda ang COVID ito ulo. Gago! Di kay taulo. Nganong nagpaupaw man ka? Sino man kayo? Sorry. Ano yung panagang sa COVID-19? Oh! Di ba? Ay, bar, kita ka na, ano nga na. Ikaw to. Ay, Jipoy, kung idol. Ang amo lang, dili ni gusto matakdan. Kung gusto mong patakod, ato mo sa lain bansa. Oo. Mangutan ako, ngano nang paupaw man ka? Para saya katiyanan mo siya. Kari. Anong paupaw man ka? Kaya nagpapawan sila. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg! Sino kayo? Ikaw rin. Shout out. Shout out Mamin, shout out Junjun, shout out Riri, shout out Jipoy, shout out Matoy. Utik! Ay, utik! Ruli, o saran pang upaw. Upaw! So ngayon guys, nandito na po ako sa bahay guys kasi tagal kami nakabili ng Tandua. Wala rin maulaw. Kisa na sa Tukoy. Ano mo nalaman? Kawan. Lugin ko na. Usap. Tekto. Paano masabi? Kawan, lugin ko. Butang kung saan sa yung kuhan. Istorya na yan. Basta na, lugin nyo kung ayaw. Ayun na! Tingog po, ano sa mga? My name. My name. Mosquito rin gusto nyo day. Ako day si Kuhan day uyong. Kasi oras lang, kaya bisin natin na kurpyo ba? Daw, murag ako kabalo ba? Munta na sa kong cellphone na, ipakita na kong cellphone. Pero ako, maulit siya ako. Ako yung pa, kung sa oras. Daw, kung tanawon. Alas 9:14 naman day. At na kurpyo na day. Maulan to, salamat. Ito na natapos sa aming kwento. Shoutout ko sa kuya. I love you, Kai. I love you, guys. Peace. Hey, what's up guys? So maraming salamat sa pagtanaw sa video. Maraming salamat. Butak chu. Salamat ko lang.